siyang kaagi karon, mo kining usa ka babay nga taga Danau City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Maye. Hoy Maye, unsa man ka? Humana kag tuon. Gani na ramang ko kang sigig atubang anang imong cellphone. Wa naman ko'y tudanan ma kay humana may mig-test. Igo naman namin mag-practice sa para-graduation. Minus-minus ko nun ang pagsige ni mong atubang anabi. Ikaw ha, nakabantay ba ikyo ko nimo? Sige lang kag-post anang Facebook nimo. Tanan na lang i-post nimo. Limitahi rago ng paggamit nimo anang social media, be. Mura ba kag na-addict ana da? Ano man is mama, ay mo na magsapot. Hoy, naminaw ka na ko. Oo ma. Oh. Maayo kay nana ni mong mayong laking amahan ay. Baga ni mong naong nga ni pauli pa diri no? Humanta mo masakpi nga nagakos-gako sa imong kabit. Unsa ma? Naikabit si papa? Lani, naunsa ka? Di ka mauwaw mo sultianan sa itong anak, ha? Og nganong mauwaw man ko, ha? Ikaw unta mo'y angay mauwaw sa atong anak nga nangabit ka. Lani, husto na! Tinuod ba pa? Tinuod ba nga nakikabit? Anak. Ayaw pagduol ako pa. Tumagas ako pangutana. Oo, nak. Pero, ikaw lang yapon nga akong princess. Huwag ko'y labot! Layas na din eh! Layas na! Nagtuo kong love ko tinuod ni Papa. Pero dili di ay. Kaya kung love pa ko niya, dili siya maghimog putang nga kay bao siya masakitan ko. Makay kasultihan sa kong gibati. Mag-post ko sa Facebook. Ito na kayo pag-awas ng akong gibati. Ano mo gaan-gaan akong dugan. Hoy, unsa may nahitabo, day? Ngano nag-post man ka sa Facebook nga gusto na kang mamatay? Wala ko ganay sa kong kinabuhi, dayoy. Gikapoy na ko. Day, bata pa kaayo ka para mag-ilingon ka, ana, uy. Makaingon na ka, anak, kay dili man ikaw ang nasa kong lugar. Nagbuwag nga akong mamagpapa. Dili ko makadawat kay gunaan, Dimi. Para ka na lang. Day, abi ni mo no, swerte manggani ka. Kay imong papa ug mama, nagbuwag man tuod pero naapa sila nga pwede nimong makita o makaistorya. Pero ako, wa na. Patay na ang akong mama ug papa. Day, Mao nga ayaw paghuna-huna nga dako na kayo ng imong problema. Kaya na ay mas daghan nga mas labaw pa kadako ang ilang problema compared sa imo. Day. Sakto akong amika. Ako na lang kang i-delete ng akong gipost, uy. Mag-Facebook ko. O i-delete na ako. Uy, naman din nag-comment. Hi, May. Na ako'y gi-message ni mo. Kinsa man ni siya, uy? Uso? Yawangan, tinawan ako sa message request, ni. Ang igiingon ni gi-message niya. Uy, di ara. Hi, May. Kay baw kung wa ka makailan ako. Pero ako, nakailagid ko nimo. Nag-follow ko nimo din sa Facebook. Og naluoy kaayo ko nimo tungod sa last nimong post. Hope ma-okay na ka. Og kung kinahanglan nimo ka istorya, naara ko pirmi nga willing maminaw. Kabuutan ko ani niya. Ako i-check yung profile, P.
Kagwapo. Gwapo unta, pero bati lang upangan. Uso. Ako replyan. Hi, Osho. Salamat sa imong concern. Don't worry. Okay ra ko. I mean, ma-okay ra ko. Amping permi. And send. At least, nigaan-gaan akong pamati. Ay, ako cellphone. Ay, kudagad ko dyan. Oh, hindi ka ni Osho. Good morning, beautiful. Ka-cute sa tani niya, oy. Makahinamdam ko ni Papa ni niya. Basahon ka na kung uban niyang chat. Kaon og taghan na ha. Kay importante ba ang pamahaw? Niya pag-iusa ay amping permi. Pag ayaw kalimot o post sa Facebook ha, para at least ma-update ko gamay kung kumusta na ka. Akong replyan. Dili naman kinahanglan nga mag-post pa ko sa Facebook para mahibaw kag kumusta na ko. Pwede tang mag-istorya sa phone. Total, gi-consider naman ti kang friend tungod sa grabing concern ni mo na ko. Nasanda. Sweet kayo siya. Gusto kong makailagit siya. Hila, ni-reply na siya. Pwede kong manawag? Oh, wala. Manawag siya? Ay, kulpaan man hinuon ko. Replyan ako. Sige, panawag lang. Mangayo lang ko sa imong number. Nili ko makatawag diri kay Freddy tara ang akong gamit. Kaluoy sa doy. Ako siyang sandan sa akong number. Pasensya kayo, May, nga dire ako nanawag. Okay na, oy, Osyo. Way problema. Wa man ka ako makadisturbo nimo. Wa man. Wa man sa may klase ron. Usa pa sad, hapit naman namang graduation. Kasagaran nga buhaton na mo sa school kay mag-practice na lang upaso para graduation. Kay baw ko? Ha? Kay baw ka? Kuan. I mean, ting graduate na ba yung buwan na, di ba? Tuod. Asa ka mag-college? O kung sa'y plano ni mong kwaon nga kurso? Onya, nisulti kag asa. Oo. O sa may naaanak ba? Hoy, day. Ayaw ko na pala bigsalig anang imong mga nakaila online, bi. Naunsa man yung taon ka, uy. Kumpiyansa man ka. Unsa pa lang na. Hala, uy, sa may doot ang buhaton niya na ako, uy. Nga igo raman may tawag-tawag og chat-chat. Ay, ambot lang nimo. Bahala ka. Basta kay gisultian na ti ka, ha? Tuod. Nakaiskot na ka ni mama nimo nga asa ka ganahan mo eskwela? Ha? Sa syudad ka mo eskwela o college, nak? Oo, unta ma. Ganahan ko ato mag-college. Oh, sige. Pero layo man to. Mag-abang na lang kagbay. Bahala gamay lang good. Dili ta mo kumpiyansaan ng boarding house kay wa ta makailas imong mga kauban. Pero, nak, kaya nakahan mo nga ikaw ra? Ngano dili man maoy. Dako naman ko. Kaya na nako mga ako ra. Paibawon ako daan si Papa nimo. Dili na kinahanglan maoy. Oh, maye. Congrats, anak. Salamat, ma. Oh, anak, kinsa may gipangita nimo?
Wa, ma. Wa. Tanaman na. Mama, ulit na ta. Huwag siya ayo. Ang may magaling nga mabawi unta siya, pero mismo sa adlaw sa congratulation, wag yun siya. Uy, ayong amahan na. Sugod karon, kalimtan na ako na pa ko'y amahan. Naglagot ko niya. Naglagot ko niya. O siya, salamat ah. Basta kinanglan kong kastorya, naaragid ka pirmi. Abti kayo ka manawag na ako. Sus, wag yun na problema may... Bisag unsa, buhatan ako. Basta ikaw. Ah, grabe sa nang bisag unsa, oy. Bitaw, seryoso ko. Bisag unsa may... O siya. Todd, nakakita na kagbay nga puy-ani mo sa syudad? Oo, naana. Mao ba? Asa man dapit? Basta na yung doon na ako. O makabisita ko ni mo. Ha? Kana kung okay rin mo. Oo, uy. Gano kong dili. Sige. Akong isandi mo akong address. Adan ako sa syudad, ma. Anak, si Papa ni mo ba? Nagsigig panawag na ko kay nagsigig pangita ni mo. Pasagdi, ma, uy. Di ko gusto makikistorya niya. Pero anak, amahan gihapon ni mo siya. Muabot ra gihapon ang panahon nga magkinahanglan kaniya. Dili na mahitabo, ma. Mayi. Kamera si Papa ni mo ang dunay problema. Mabaya say pagkuwang ni mo isip amahan. Di ba sa naapa siya diri sa ato, pinangga ka man kaayon niya? Dili ko matuo nga pinangga ko niya. Ito na ko, ma. Ay, nindot na din sa feeling nga ikaw rang usa. Uy, mama nga magbuot ko mag-unsa ka. Alas 8 na dais kapi eh. Uy, panihapon. Oh. Si Papa nasat. Ay. Hello? Unsa man? Nak, maya kay nitubag na ka. Ingo mo ko si mama ni mo nga nagabang ko nung kagbahay diya sa syudad. Naku karon sa syudad, nak. Gusto kong makatultol kung asa na dapit. Aron, ma-check na ako ba kung safe ra ba ang imong gipuy-an karon nga ikaw rang usa diha. Safe ra ko diri. So please lang, good. Ay na panawag. Dili na ko mulaom ni mo pa. Dili na. Ako ka siya gi-block, no? Abdi ka ginaling usyo, eh. Bisag dili ako ingnon pero timing kaayo permi nga. Manawag siya tayo sa panahon nga mga nahanglan ko niya. Hello, Osyo? Hello, May? Ay na paghilak. Ha? Nga nahibaw man ka? Kwan, nako gawa sa imong bahay. O unsa? Tinaan ako sa bintana. Ikaw na naas-gawas nga nag-atubang sa kumpultahan? Oh, hi. Kinuo ko. Nganong matured naman nga lalaki ang naas-gawas sa pultahan? Dili na mo ang lalaki nga naa sa Facebook. Dili na ko na mo pasudlon? O dili ka pasod na ko kay dili ko gwapo. Sama sa picture nga na sa Facebook. Kinuo ko. Mangingilad kang dako! Nga naman, kung ako bang naong ang akong gibutan sa Facebook, tagdon ka ako ni mo? Dili, di ba? Pagod ako. May kalibutan! Kinuo ko. Kinuo ko ni Mama. Hello, anak? Mama, tabang! Ano lalaki sa gawa sa kupuntahan, Ma? Lumugos siya mo sa bahay, Ma! Huwag pa niya ni Papa ni mo. Hindi na naman itong nagpatuog niya. Please, unlock na kayo ko!
Kay gani kay giyatagal ko ni mama nimo sa imong address din eh. Ug kay kabalakan nak. Ipablatter to na tutawana. Ug di na ko gusto pa nga mupadayon kag puyo din eh. Adto ra ka eskwela sa atong probinsya. Ug di na ko musugot nak nga mabuwag pa kanamo. Dili na. Nangayo ko pa sa ilo sa akong ginikanan. Ilabi na sa akong papa. Bisag unsa pa rin atong kalagot sa atong ginikanan, wa gitay laing kadaganan, sila ra gyud. Og dili gud maayo nga mosalig ta dayon sa mga tao nga nakaila lang nato pinaagi sa social media. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RM.